Hello, good evening, everybody. May Good gabi. evening. Timing yun, Ngayong alas 6 gabi, na. Doktora. Ngayong gabi, May mag-Angelus ta. gabi. Alas 6, let's have our Angelus. Lasay kape na. Okay, Sige. let us all pray the angelos. In the name of the Father, of the Son, And the and Son, the and the Holy Holy Spirit. Amen. Amen. The angel of the Lord Angel of the declared Lord to declared Mary, And she conceived by and the she power of the Holy conceived Spirit. of the Holy conceived by the Spirit. Holy Spirit. Hail Hail Mary, Mary, full of grace, full of the Lord grace, is with the you. Lord is with you. Blessed are you Blessed are among you women, among women, and blessed and is the blessed is fruit the of thy fruit of womb, thy Jesus. womb, Jesus. Holy Holy Mary, Mary, Mother of Mother God, of God, pray for us pray for sinners, us sinners, now and at the now and at the hour of death. our death. Amen. Amen. Behold, the Behold, handmaid the handmaid of of the the Lord, Lord, Be it done to me. be be it done unto me according according to to your your word. word. Hail Mary, Amen. full of grace, the Lord is with you. Blessed are Blessed you are you among among women, and blessed is the fruit the of thy fruit of thy womb, Jesus. womb. Holy Mary, Holy Mother of God, Mary, Holy Mary, Mother of Mother of God, God, pray for us pray for sinners, us sinners, now and now at the and at hour the of hour of our our death. death. Amen. Amen. And the Word was made flesh and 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 dwelt dwelt among among us. us. Hail Mary, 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 the full full of grace, the Lord the is Lord with is you. with thee. Blessed are Blessed you are among you women, among women, and blessed and is blessed is the fruit of of thy thy womb, womb. Jesus. Holy Holy Mary, Holy Mary, Mary, Mother of Mother God, of God, pray for pray us for sinners, us sinners, now and now at the and at hour the of our hour of our death. death. Amen. Amen. Pray Pray for for us, us, O Holy Holy Mother of Mother, God, that that we may be that we may be worthy worthy of the of the promises promises of of Christ. Christ. Let us Amen. pray. For we For beseech we thee, beseech you, O Lord, Lord, thy grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ thy Son was made known made by the known by the faith message of an of an angel, angel, may by his passion and passion cross and be cross, brought be to the brought to the glory glory of of his his resurrection resurrection. through the same Through the Christ same our Christ Lord. our Lord. Amen. Amen. In the name of the Glory Father, be to the the Father, Son, and to the Holy the Spirit. Holy Spirit. Amen. Amen. Good evening, brothers and sisters. May Good gabi. evening, everyone. Hello, Sis Teresa, Sis Tita, Sis Kate, Brad Glenn, Sis Tina, May gabi, Sis Agnes. Hello sa inyo. Okay. Hello, good evening. For tonight's, this evening's topic, how to make a good confession. Tungkol kay paduol na ta sa Holy Week, no? And bisag dili pa Holy Week, it's always good to confess, no? Our lecture is taken from the lecture of Father Corapi. No? Si Father Corapi, isa na sa mga akong mga mentor. Ngay nag-follow ko sa iyang mga video, Catechism of the Catholic Church, iyang lectures cover to cover, no? Okay. Ang sacrament of confession or reconciliation is the only ordinary means, no, nga mapasaylo ang mortal nga mga sala after baptism, no? So again, is the only ordinary means. Wala ta nag-ingon nga is the only means. So siya lamang ang ordinaryo nga paagi. Meaning na ay dili ordinaryo nga paagi. Okay? So ang ordinaryo nga paagi nga sa diin ang mortal nga sala mapasaylo, pamaagi lang gyud sa kumpisal. Okay? Dili pwedeng mo diretso sa Ginoo. Pero naay exception. Ang exception to the rules mao na siya ang tawag nga extraordinary. Ha? Pero ang ordinaryo nga pamaagi, ang naandan nga pamaagi, no, nga gusto sa Ginoo nga iya kabubuton nga tumano nato, moagi kita sa pare, moagi kita sa sakramento. Tungod kay mao ni ang kabubuton sa Ginoo nga ipaagi niya ang iyang grasya sa pagpasaylo pinagi ning sakramento nga iyang gitukod.
pito ka buok ang atong sakramento ug siya ang nagtukod niining mga sakramento. Diri niya ipaagi ang iyang mga grasya. Okay? So, the Catechism of the Catholic Church naingon nga ang mortal sin usa ka grave offense. Kung sa Bisaya pa grave. Grave offense. Seryoso, no? Bugat ka sala. O kini nga klase sala makapatay ug makaguba sa kinabuhi sa grasya sa atong kalag. No? So natay life of grace sa atong kalag. Mo ni ginatawag nga sanctifying grace. Kaya niya patyon. Mortal sin kaya niya patyon ang sanctifying grace. Ha? O kini pwede lamang mapasaylo ang mortal sin pinaagi sa sacrament of confession. So mortal sin, in other words, mupatay o kalag. Ang atong kalag pwede niyang patyan. Okay? So asa na ito nakikuha? 1 John chapter 5 verse 16 to 18. Ningon sa Bible, there is sin which is deadly. So naisa lang ang makapatay. Tapos, I don't say that one is to pray for that. All wrongdoing is sin. Tanan nga mga dili maayong buhat, sala. Apan naay sala nga dili makapatay. O kining sala nga dili makapatay, mo nang itawag nato venial sin. Pero naay sala nga makapatay mo ng mortal sin. Catechism of the Catholic Church, paragraph 1855. Patyon niya ang charity sa atong heart. So ang charity mao ni siya ang virtue nga sa diin atong gihigugma ang Ginoo. No? Gihatag kini sa bunyag ang charity nga atong mahimong mahigugma ang Ginoo. So kung mahimo kang mortal sin, ipatay nimo ang gugma nimo sa Ginoo. No? So murag pareho ra ning imong gitalikdan ang Ginoo. Nga naman, giyon sa dili kinahanglan nga ingnon nimo sumbagay ta Lord. Di ko ganahan nimo, dili kinahanglan. Kung mopili ka sa pagbuhat sa usa ka bagay nga gidili sa Ginoo, parehos lang nga imo na siyang gitalikdan. Pareho lang nga imo siyang giingnan nga dili ko nahigugma kanimo. Gipatay nimo ang gugma kay gipili nimo ang mas ubos kumpara kaniya. Ha? So ang charity or love mao na siya ang virtue nga sa diin we love God above all things. O we love our neighbor as ourselves for the love of God. So pati yun na niya. Pangutana, kano sa man nato, kano sa nabuhi ang atong kalag? Pagkahimugso nato, pagkabuhi nato din sa kalibutan, ang atong kalag patay, walay kinabuhi. Nakabaton gini o kinabuhi sa panahon nga kita nabunyagan. Ha? So, naatay responsibilidad nga bantayan o atimanon ang grasya nga nadawat nato, ang sanctifying grace, manay nakapabuhi sa atong kalag, nga dili mawala. O kini mawala kung mohimo kita usa ka mortal nga sala. Ha? O kung kini magpabilin nga wala kitay sanctifying grace kay naamay nagpuyo nga mortal sin sa atong kalag ug hantod mamatay kita dili nato ni mabawi ang sanctifying grace ug magpabilin kining pagkahimulag nato sa Ginoo, dili kita makasulod sa kaharian o kita maadto sa impyerno. If it is not redeemed by repentance, by God's forgiveness, it will result in exclusion from Christ's kingdom. Ha? So, mawala ang sanctifying grace. Kung mawala ang charity, ang minimum nga love nato sa Ginoo, muuban po na siya ang sanctifying grace. Okay? So, dili man ta maluwas kung walay grasya. Kaya ningon ang Biblia, Ephesians chapter 2 verse 8, for it is by grace you have been saved. So, pinaagi sa grasya kita naluwas. No? So bisan pag unsa kadaghan sa imong gihimong maayo, nakadeposito na kag 40 ka tuig, 50 ka tuig ng mga binuhatang maayo,
kung ikaw mahimulag sa Ginoo, mawala ang grasya, ang sanctifying grace. Ingon sa Ezekiel chapter 3 verse 20. If a righteous person will turn from his righteousness and do evil, do injustice, he shall die in his sin, and all the righteous things that he did will not be remembered. Okay? So ayaw magtuwa na mo yung anong uban nga, nanabitaw kay deposito nga 40 katuig nga pagserbisyo sa simbahan. Nga relax na ka. Nga namatay ka in the state of mortal sin. Wala ni mo na kumpisal. Tanan ni mong mga binuhatan, wala na, dili na siya counted. Tanan ni mong binuhatan. O ganun nga, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Kay, if you die in the state of mortal sin, all your righteous deeds shall not be remembered. Okay? Ang paghukom dili na siya kiluhan nga padaga pabugat-bugat o binuhatan. Okay? So nangiyon na si Kristo, John chapter 15 verse 4, magpabilin kamo kanako. So meaning katong pagsugod sa bunyag, natay responsibilidad nga magpabilin kaniya nga dili ta mo himulag. Dili ta mubulag sa punuan. Kita mga sanga, you are the branches, I am the vine. Dili mo makapamunga kung mubulag mo sa punuan. Kita na ba kag sanga nga namunga, nga naputol na sa punuan? Patay na, ilabay na. So mo na nga, for example, for the whole 2024, na kay mortal sin, no? Nagtanaw kag X-rated movie, tapos wala ka nang umpisal, for the whole 2024, wala ka nang umpisal, you are in the state of mortal sin. Tanan nimong maayong binuhatan, wala to siya'y bili sa mata sa Ginoo. Wala, dili ka makapamunga o good works. No branch can bear fruit by itself. So meaning, walay merit. So, dili ito malista ang tanan mga good works nimo sa book of life while you are in the state of mortal sin because you are detached from the vine. Muna nga ayaw ipanghambog na imong mga maayong binuhatan if you are not connected to Christ. So, ang atong good works will only have value in the eyes of God if you did it while you are connected to the vine, to Christ. So, the moment we are born, pagkatao na to, we enter into spiritual warfare. This life is a battlefield. It is a war for battle of souls. So we are soldiers of Christ. So kada usa nato as baptized, we contribute to the warfare. Nakipaggira kita sa kaharian sa yawa, mutabang kita og luwas sa mga kalag. It is a spiritual warfare for battle of souls. Mag-iluganay tag kalag tao para mutabang ta sa kaluwasan sa ubang tao. Kung saan na to pag-apel sa gira, kung kita mismo binilanggo. If you are in the state of mortal sin, actually, naara ka sa sulod sa prisuhan sa yawa. Binilanggo ka. Di ka maka-apel. If you're not even in the state of grace, how are you going to do anything for the kingdom in the battle for souls? Manang iban, mga ginawarning ako sa mga kauban sa Catholic Faith Defenders. Mga uban, mga badlungon. Maayo kayo mo explain sa mga mo defend sa faith, pakilantugi, mo debate, maayo kayo mo explain sa faith. Pero naayo mga gibiyaan ng asawa, naayo mga kabit, naayo kaduhang asawa, dili mo simba, mag-apil-apilan ng mga corruption. So, useless. We think we are producing fruits but we are not. So, para ang usa ka sala makonsider nga mortal sin na ay 3 conditions. 3 conditions to become a mortal sin. First, it should be a serious matter. So, mga bugat nga mga sala.
like idolatry, blasphemy, missing mass. Missing mass on a Sunday is a serious sin, okay? Without a valid reason. Murder, abortion, euthanasia. This is not a complete list. No? This is just an example. Stealing, big amounts, lying in a way that causes great harm, hatred, envy, serious neglect of charity. Example. Number 2, it should be have full knowledge. Kung inosente yung kaya ka, nga wala ka kabalo nga imong gibuhat sala, pwede na siyang dili mahimong mortal sin, pwede na siyang venial sin. No? So, kung naay kay ginatawag nga ignorance. Pero, naay ginatawag nga deliberate ignorance, tinuyo nga ignorance. Kita tanan nga mga Katoliko, binunyaga natay responsibility to study our faith. Pero kung tungod sa imong kapabayaan, tapulan ka, wala ka ng study, gituyo nimo to remain ignorant about the catechism, and then you commit sin, dili na siya pwedeng matawag na ignorant ka. It's called deliberate ignorance. Yeah? So ang example sa deliberate ignorance like intentionally avoids or lazy on learning the truth about moral issues so that para dili sila makonsensya. No? So ang tawagan ni deliberate ignorance, other term is vincible ignorance. Example, usa ka businessman engage in corrupt practices in his business, wala siya namutana kung ang iyang ginahimo sala o dili, tungod kay nahadlok siyang mahibawan niyang kamatuoran o makonsensya siya, ay wa man pud siya plano nga mobago. No? So ang invincible ignorance mo ni siyang excuse. Kana bitong nagdako ka sa isa ka lugar, tribo nga you are raised in a completely non-Christian culture with no exposure to Catholic moral teachings. So reduced ang culpability. Wa kay opportunity. But if you grow up in a middle class or family nga na may chance pero nagtinapunan lang yun because kapabayaan sa parents, yeah. Wala ka nang kuan, you have the resources, no? Karon wala na kitay rason. Isang click lang ang Google, pwede na tayo maka-learn. Napa si ChatGPT, i-click lang nimo, no? Number 3, deliberate consent. So must be freely, dapat gawas nun ka. For example, dili ka makasala kung nasa damgo kay di makagawas nun sa imong damgo. You have no control. Like for example, ang usa ka tawo nga buang, naghimo siya sala sa panahon nga siya nakatop, nahimo siya sala, dili na siya, excuse na siya, no? Dili siya guilty. And also kato mga gipugos o gihulga, no? Pero napo na siya, it depends, no? It depends po. Because we are expected to stand on our faith even in the face of death, no? So, and also like for example, nalimot ka, excuse po. Like for example, December 8, nalimot ka nga December 8, waka kasimba. And you are really innocent, nalimot yun ka ngayon December 8 day. So it could be venial sin. Now, unsa may kalainan sa confession o bunyag? Pareho silang duha mo panas og sala. Ang baptism mo panas siya sala tanan-tanan. Panas, for example, kung 60 anyos na ka nabunyagan, tanan nimong sala gikan pa sa gamay ka panas, apil ang temporal punishment. No? So kung pag humagbunyag, natugpahan mo og atomic bomb sa inyong atubangan, namatay ka, di na ka mo hapit og purgatorio. For example, sa 60 na ka na. So tanan nimong sala og tanang silot sa sala, temporal punishment, panas na siya basta bunyag. Pero ang confession, mapasaylo ang sala, pero ang silot sa sala, like temporal punishment, dili na siya mapanas. Na ay mabidlan, depende sa imuhang disposisyon, no? O sa penitensya. Unsa man ning temporal punishment? Ang temporal punishment, mo na siya ang epekto nga damage sa sala. No? Epekto na siya sa damage sa sala nga dapat nimong i-repair ang damage. Like for example, nakabuak ka o
nakabuak ka og flower vase. Nangaya kag pasaylo, gipasaylo ka. No, nagipasaylo ka sa tag-iya sa flower vase. Pero kinahanglan i-repair nimo ang nabuak ng flower vase. So according to mystic Saint Francis of Rome, usa ka mortal sin like adultery, for example, human kini mapasaylo sa confession, ang isa ka mortal sin nga adultery, naa kay i-repair nga bayaran nga 7 years sa purgatory. Bisan pag napasaylo na siya sa confession, bayaran nimo siya sa purgatory for 7 years. Pero pwede nimo siya sugdan og bayad diri pa lang sa kasamtangan buhi ka. Pinaagi sa mga indulgence, penitensya, prayers, good works, no? So pwede naman siya mabayaran, pwede din siyang mapanas. Pero muna siya ang epekto sa temporal punishment na ay damage nga dapat natong bayaran. So kung ikaw namatay nga wa pa nahurot og bayad ang imong temporal punishment epekto sa mga sala, muhapit ka purgatory. Pero kung bunyag, pati temporal punishment tangtang, wa nay wala nay purgatorio. Mao na, no? So, mao na nga katong si Dimas, si Saint Dismas, katong kawatan tapad sa krus ni Jesus, bisan pag daghan siya nahimong sala, wala na siya nihapit og purgatorio. Tungod kay ang nadawat niya ato baptism. Pero wala man siya nabutang ang tubig. Ang tawag ato baptism of desire. So sa atong catechism natin natawag nga water baptism, baptism of desire, and baptism by blood. Katong gipatay nga wa pa nabunyagan, pero nidipinsa sa pagtuo, baptism by blood. Ang mga katong mga wala pa nabunyagan pero nang hinaot nga gusto sila mabunyagan, kung tagaan sila o pagkakataon nga mabunyagan, magpabunyag sila pero wala na sila pagkakataon. Like for example, kining nagbitay sa cross, no? So baptism by desire, panas tanan niyang sala. That is why today you will be with me in paradise. Ha? So ang confession mo tong ordinary, pero naay ginatawag nga extraordinary. For example, general absolution. General absolution, ang rules anay, pwede ni siyang ihatag kung naay immediate danger of death. Like for example, nagsakay ta sa aeroplano, naipari nga uban ninyo sa aeroplano, nga makrash ng aeroplano. So di man mo makapangumpisal tagsa-tagsa, pwede siya muhatag og kamo tanan gipasaylo ko sa ngalan sa Amahan sa Anak Espiritu Santo. So, makasigurado ka nga ang imong sala na pasaylo. Pero dapat ang mga pasayro naa sila sa ilang kasing-kasing nga gusto silang maghinulsol sa ilang sala o gusto silang mapasaylo. Bisan pagwa ka ni duol, mapasaylo ka kung ang pare mohatag og general absolution. Or pwede pod kung pila ka libo nga mga sundalo adto sa gira, pwede niya tagaan og general absolution. O for example, ang usa ka missionary moadto sa usa ka lugar nga pila ka libo ka mga mission trip nga dili makaya kay siya ra usa o once a year siya moadto. So pwedeng tagaan niya general absolution kay dili makaya. Pero dili ni siya pwedeng abusuhon. Like ginahimo karon sa ubang pare, inaabuso nila bisag dili mission country, naara sa parokya, kapuyan sila mapakumpisal, no? Ipalista na lang ang sala, ipasunog. So dili na siya nakabutan diri. This does not include ordinary situation like a long confession line before Mass. General absolution cannot be used for convenience. Tanawa si Padre Pio, Saint John Vianney. Nagapakumpisal sila up to 20 hours. Up to 16 hours. Grabe sila kakugihan mapakumpisal. No? So, ang bishop ang mag-determine if the situation is truly an emergency. Di na siya pwedeng kuanon-kuanon lang general absolution o gamiton lang ordinarily. Again, usa lamang ka mortal nga sala igo na mudala ka nato sa impyerno kung dili nato ni makumpisal.
So unsay mahitabo sa kada kumpisal? Mapasaylo ang sala, ang mortal sin mawala. Kaduha, magsugod ang healing. Unsa may healing? So just imagine kada himo nimo mortal nga sala, nagpataop ka og lansang sa kahoy. Pag kumpisal nimo, ibton ang lansang, mawala ng lansang, pero naapay nagpabilin nga samad. So dapat through time hinahinayon na siya og kulip og tabon para mahil ang mga bangag. Mo na siya ang temporal nga effect sa atong sala, temporal punishments. So kung namatay ka nga wala pa na nasirado tanan, mo hapit gyud kag purgatorio para na malinis. So the healing starts. So paano ta maghimo og good confession? First is examination of conscience. So dili maayo nga modiretso lang ta nga wala ta ni examine sa atong conscience, no? How to make an examination of conscience? Only with the help of the Holy Spirit. No? Ask the Holy Spirit to help you to reveal your hidden faults. Ingon sa Psalm chapter 19 verse 12, who can discern his own errors? Cleanse me from my hidden faults. So natay mga faults nga di na takabalo. No? Munang uban tungod because wala sila naga-examination sa ilang conscience, ang ilang kinaiyan nanigulang na lang mao ra gyapon, bati ra gyapon. No? So ask the Holy Spirit to reveal your hidden faults. Ask the Holy Spirit to give you humility and a contrite heart. Nga ikaw tagaan kaniya kasing-kasing nga tinuod nga hinulsol. Kung nahadlok ka mo sugid sa imong sala, ask for courage. Especially ask our Blessed Virgin Mary to help you. Ha? So, ang mag-confess kita, ingon si Father Corapi, it should not be longer than 5 or 10 minutes. Actually, mas grabe pa gid si Padre Pio. Ingon si Padre Pio, usually magpa-confess siya katungod kay daghan kay penitents, 3 to 5 minutes per penitent lang. 3 to 5 minutes. Kay gina-prioritize niya ang nanginahanglan sa kapasayloan, labi na itong nangadaghag mga sala. No? Actually, kung imo una-unaon, kadang 5 minutes, dugay na biya kay na. Labi na ikaw ang gasunod sa usa ka tawo, timing gani, 5 minutes, taas na kay ng 5 minutes. Dapat, pag abot nimo dito sa kumpisalanan, ready na ka. Imo na nang nalista, gi-memorize na nimo, ug mas maayo, dili na nimo basahon sa tubangan. Dapat, guide lang na siya, pasiplat-siplat na lang ka, dili na nimo basahon. Dapat, gi-memorize na nimo imong sala, i-practice na nimo na. Now, kay kung basahon nimo na sa tubangan sa pare, samot na kadugay, kataas. Pero kung mubo ra po imong ibasa, pwede ra pod, no? Now, isulti nimo imong sala, what kind of sin, and then kung kapila, sulti nimo. So, kung nalimot na ka kung kapila, estimate lang. Ka 20, mga diha dapit, mga 20 ka 20 na ko gihimo na pader. Na, no? O likayi ang dili kinahanglan nga mga detalye, storytelling. Ha? Mao man gud ni pader, isa ka adlaw mo ni kadi nag-adto ko dito sa kuan dito sa Dipulog, mo ni tapos ni. No. Padre Pio warned against explaining too much. You don't have to explain too much. And you don't justify your sin. Ang uban, daghan kay sila explanation para ipagawas nga di magid ilang sala. Nahimo nila ni tungod ni ani. Murag i-excuse nila ilang self. No. You are there not to excuse yourself. No? So, ingon si Padre Pio, he urged penitents not to waste time on unnecessary details. Ang uban, sobrang nakadetalyado. Dili kinanglan. No? Clearly, concisely, mubo, straight to the point, isulti mong sala. Ingon si Padre Pio, confession is not a conversation. Ngayon, magipag-storya ka, magipag-counseling ka sa pare. Kung magpa-counseling ka, mag-schedule ka o special time para sa pare, kakamulanduha, gaanin mo siya, nga. Pero kadang nagtaas ang pila, be considerate to others, ayaw tasa. No? So,
special time ng mag-counseling ka or general confession, no? Confession is not a conversation. No? You are there to accuse yourself and to receive absolution. Ang quality sa confession magdepend kung unsa ka nagbasol sa imong sala, dili kung unsa ka taas ang confession. Dili mahimong mas mahinungdanon ang confession kung taas. No, doesn't. It depends on the depth of your repentance. No? So elements of confession, number 1, contrition. Nagbasol ka sa imong sala, gibasulan gid nimo og naningkamot ka nga imong undangan na kini nga sala. No? Nga di biyaan na nimo, talikdan na nimo, di na nimo balikan. Kadua, ang pagsulti nimo verbal sa imong sala. Katulo, tagaan kag absolution sa pare. Ikaapat, imong buhaton ang penitensya nga gihatag sa pare. So that is the 4 elements. So adto ta sa contrition. Ang contrition ay duha ka klase, perfect og imperfect. Ha? So ang perfect contrition, nagbasol ka sa imong sala tungod sa imong dakong gugma sa Dios. Napasakitan nimo ang Dios nga dapat angayan nimong mahalod. No? So nagbasol ka, kay naulaw ka og naluoy ka, ipasakitan nimo ang Dios nga dapat higugmaon. Ang imperfect contrition, nagbasol ka sa imong sala kay nahadlo ka maimpyerno, nahadlo ka sa silot, nahadlo ka sa gaba, nahadlo ka nga masilutan. Okay. Pero kining imperfect contrition pwede gihapon ni dawaton sa Ginoo. Dili maayo nga motivation tungod lang sa hadlok sa impyerno, pero dawaton gihapon ni sa Ginoo sa sulod sa kumpisalanan. Na dapat mangumpisal ta tungod man gid sa dakong gugma sa Ginoo. Pero sa di ta sure kung ang atong gugma tininuod. Ayaw kabalaka, rest assured, ang imong imperfect contrition dawaton sa Ginoo basta na ay pare. Pero kung walay pare, mangumpisal ka diretso sa Ginoo, mo na gitawag nga extraordinary. Like for example, na aksidente ka, walay pare, nakasdalan, kamatyonon ka. Pwede kang mohimo og perfect contrition. Or bisan pag wala dili ka kamatyanon, nakahimo kag sala, naghimo kag sala, nanumbag kag tao, that is mortal sin. Nakamarasmas ka nga sala na. Diha dayon mga ipasaylo sa Ginoo. Tungod sa imong dakong gugma sa Ginoo, nangay ipasaylo nga nakahimo kag sala. So, kung nakahimo kag perfect contrition, napasaylo ang imong sala. Okay? Pero kung walay pare, dili ka pwede mga lawat bisan pag nakahimo kag perfect contrition. Wala lang gid mo mangumpisal sa pare, ay ka pwede mga lawat. Okay? So, ang problema lang sa perfect contrition kay wa ka kabalo kung perfect ba to o dili. Pero kung naay pare, bisan pag imperfect contrition, dawaton sa Ginoo. So, importante ang firm purpose of amendment. Like for example, kung umpisal ka, na kay kalibit, dapat mo desisyon ka nga biyaan ang imong kapuyo-puyo or pakaslan na nimo. Kung wa kay plano, wala pa kay kuan nga biyaan siya or magpakaslan nimo siya, wala, that is sacrilegious. Pwede kang dili tagaan og absolution sa pare. Like for example, Padre Pio, mang-sense niya nga walay firm purpose of amendment, nga wala siya planong biyaan ng sala. Si Padre Pio, dili kaniya tagaan og absolution. So you start with the sign of the cross, the sign of salvation. And then ay naghulat ang pare, diretso na kasulti, bless me Father for I have sinned. Diretso na ka, bless me Father I have sinned. Tapos mayon siya, sige, sulti mo mga sala. So himo ni mong guide ang 10 commandments. 10 commandments dapat. So if you notice, the 10 commandments, commandment 1 to 3, it's about our relationship with God. And commandment 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, it's about relationship with our neighbors. So, mangutan na sila, dapat i-memorize na to. Dapat in order, dili pwede i-rumble nga like hayalay. Because ang pinaka-importante di ang number 1. So, ang first
First, second, third commandment is vertical, our relationship with God. And 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, it's horizontal, the relationship with fellow man. So you combine that, you have a cross. So ang pinaka-importante diha is the first commandment. No? Kung atong nasabtan o gituman ang first commandment, dili na nato kinahanglan ang ubang commandments. Pero tungod kay gahi kitag mga kasing-kasing o di pa ta kasabot o wala nato gituman og tinarong, munang isulti pag kinahanglan ang siyam ka commandments. No? First commandment, I am the Lord your God, you shall not have other gods before me. So wala na mo'y laing simbahon pa. Dili niyo simbahon ang inyong kagalingon. Dili niyo unahon ang inyong kagalingon kumpara sa kuha. Sa New Testament, ang sinasabi ni Jesus, love the Lord your God with all your heart and all your soul, all your mind. That is the first commandment. And the second is, love your neighbor as yourself for the love of God. No? So that is muna yung first commandment. So kung nasabtan na nato na yung maayo, kung imong higugmaon ng Ginoo, automatic imo pong mahigugma ang imong isikataw. First commandment, no? Dili ni siya kompleto. Kung gusto niyo kompleto, na ako'y lecture nga 10 commandments dito mo adto, or naabot ay lecture kada usa ka commandment, usa ka oras sa mga lecture na apod gyapon, i-review lang ninyo. So, wala ni siya example lang eh. No? So, first commandments, do I love God above all things? No? Have I committed idolatry? Mas gipasulabi na ako ang mga tao, akong uyab, akong bana, akong asawa, akong barkada, kwarta, career, pleasure above God. Nag-engage ba ko sa mga occult, horoscope, feng shui, fortune teller, superstition, spirit of the glass, anting-anting, pampaswerte, no? Astrology, horoscope, no? Have I trusted more in superstitions than God? No? Have I denied my faith? Have I doubted my faith? Have I been ashamed of my faith? Wala na ako i-defend akong faith? I-neglect ba na ako akong prayer time? Did I receive Holy Communion in mortal sin? Did I presume God's mercy? Iabusuhan ako ang mercy ni God? Have I skipped Sunday Mass because giuna na ako ang shopping, laag-laag, no? Second commandment, you shall not take the name of the Lord your God in vain. So, ginahimo na itong ordinary ang ngalan ni God, ginahimo na itong expression. No? Likaya nato na. Did I curse priests, nuns, no? Mga holy things, saints, no? The Bible, no? Did I use false oaths? No? Have I failed to keep promise made to God? Did I mock the church? Ano yung sa Matthew chapter 5 verse 34? Do not swear an oath, either by heaven, for it is the throne of God, nor the earth. And do not swear on your head, like mga iban, sure pa, mamatay pa ko. No. Your life is not yours. You cannot make even one hair white or black. Right? So, if you have to say no, just say no. Just say, if you have to say yes, yes. Anything you add comes from the devil. Example, ang ba, may sigig balik-balik, oh my God. Ordinary lang. No? So, it's not good. Leviticus chapter 24, whoever blasphemes the name of the Lord shall surely be put to death. All the congregation shall stone him. Pero natay karong idol, no? Ang mga Jewish people, no one could mention the word God, only the high priest once a year in the Holy of Holies. That's how they value the name of God. Only once a year. Pero karon natay idol, kay latana, giyang gi-curse si God, stupid si God. Kaya stupid kuno si Jesus kaya nagpalansang sa cross. Stupid ang mga disipulo. Kinsa kuno nag-imbento ng Bible, di ta mutuwa na. So we should take it personally because that is our God. Di ta pwede mo kuan lang, no? So ang gibuhat sa mga tao karon, instead of defending the honor of God, they defend him. Dili man na, wala man siya, di man to niya gituyo gyud. Ato lang siyang i-understand. Ato lang siya kaluyan.
Kung limbawa atong balahibo nga ato siyang i-defend, kung sa'y ginabuhat sa una, whoever blasphemes the name of the Lord shall surely be put to death. All the congregation shall stone him. No? Of course, wala na karon ng stone to death, pero ato nang i-condemn to the highest level. We do not defend that person who does that. No? Because tungod sa atong idolatry, maski palabaw pa nato ni tawhana kumpara sa atong pahigugmas Ginoo. Third commandment, remember to keep the Lord's Day. So bisan pag nagsimba ka kada adlaw, kung napakyas ka pag simba sa Domingo, sala na siya. Kung wa kay bugat nga rason. Bugat nga rason, example is nagbantay kang nasakiton imong anak, di mo pwedeng biyaan, or ikaw nagsakit, or wa kay pamiliti. So basta bugat gigayo. Pwede nang daghan kang tulunan, daghan kang negosyo nga atuan. So daghan na kailaagan, na importante nga meeting, di pwede na. No? Have I choose to sleep rather than attend Sunday Mass? So, kining 1, 2, 3, kung plaster na siya sa imong kinabuhi, it is in place, you can love your neighbor as yourself for the love of God. Pero kung wala ni, first 1, 2, 3, wala mo na ginatuman, dili ka makahimo sa pagtuman sa 7, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 commandments. Kung imo magigituman, showbiz na. Kaya ang pinaka-importante, the first commandment, love God with all your heart, mind, and strength. No? So if you notice, the 10 commandments is about love. Abi sa uban is just about negative prohibitions. No, it's not negative prohibitions. It's about love actually. No? Love God with all your heart, mind, and strength, and love your neighbor as yourself. Okay? Now, the second part is love your neighbor as yourself. So, fourth commandment, honor your father and your mother. So, it's about your relationship. Did I disobey your parents? No? Have I ignored my parents? Have I been ungrateful? Disrespect them? No? Did I mistreat my spouse? Appeal na siya sa fourth commandment. About relationship, about family, and the government. Have I been a bad example to my children? Wala akong itudluan about the faith. Have I been rebellious against the government, the legitimate authority, church leaders, employers, government? Wala ba ta nagbayad ng tax? Wala ba ta nag-vote? Sala kung di ta mag-vote, no? Responsibility na ito na. Okay? Number 5, thou shalt not kill. So, di lang na siya pagpatay, appeal na po na siya ang hurt someone verbally. Like, yung si Jesus, if anyone says to his brother, you fool, you're useless, raka, no? You're in danger of hell. No? Dili pagpasaylo, hatred, grudge, gossip, pag-destroy sa reputation sa katao, iguba nimo ang iyang reputation, you're killing that person also. Did I encourage abortion, euthanasia, assisted suicide, ligation, pagpa-ligate, dagang karon mga doktor karon nga kuan, bago lang na may kauban sa mga ginikanan sa mga swimmers ng anak, natural delivery. Pero ang doktor rin nga ubid rin sa usamis, iyang gi-encourage nga paligid na lang kay daghan na kaganak, basig delikado na. So nagpaligid. Hapit na matay kay nag-hemorrhage after pagkaugma, nag-bleeding sa sulod. No? 60-40 na ng BP. Wala na batayan. So may lang na agapan, no? Tingala nga putla na. It's because of the ligate. Natural delivery, pero napatuyo pag ito pa ligate. Because ang atong mga OB karon, although Catholic, di na nagatuo sa pagtulong ng simbahan. They think that it's not a sin. It's a mortal sin. So, ang pag-neglect sa atong health, sala po na siya. Kung nakay kwartay ka pagka-check up o kung inom tambal, dapat may inom tambal. Sobra po nga
pag-abuso sa lawas, sa mga kinakaon, that is also against the fifth commandment. Ang pagpahubog-hubog, nag-drive ng hubog, reckless driving, the fifth sin against the fifth commandment. Pagpa imong kulatahon imong asawa, sa kinsa pa imong kulatahon, it's mortal sin. No? Sample na siya. Sixth commandment, kada usa ani ka commandment na ako'y lecture ani nga 1 hour yun. No? So taas na siya. So mga example lang. Sixth commandment, you shall not commit adultery. So di ka mga bet, fornication, masturbation, premarital sex, no? Pornography, artificial birth control, no? Immodest dress, mga sexy kayo, no? Even sa thoughts, anyone who look at a woman lustfully have committed adultery in his heart. Seventh commandment, you shall not steal, may pangawat. So apil na po na ang pagpanikas, no? Dili nimo bayaran ang imong mga employee eksakto, dili nimo bayaran ang utang nimo, no? Panikas, pang ang bisan pagpag-usik-usik sa mga food, money, possessions, no? Did I download pirated software without paying for it? It's also a sin, no? So remember, kung nakikikawat, like for example, nakagiilog ng luyuta, nga dili imuha, ang mga rightful owners, imong gitikasan, gipapirma nimo, wala kabalo, gitikasan nimo, nga, mo na imong gipuy-an. Kung di nimo na iuli sa rightful owners, di ka pasaylo sa imong sala. So, si Nicodemus, si Zacchaeus, he is a dishonest tax collector, pero tungod kay nakonsensya siya kasi Jesus ni bisita sa iya, ingon siya, if I have cheated anyone, I will return it 4 times and I will give half of my wealth to the poor. Sa ingon ni Jesus, now salvation have come into this house. So we have to return what we have stolen. Kung naay possibility pa, pero kung lisod na, dugay na kaayo, nakakailaw, kinsa to imoy kawatan, imposible na iuli, pwede nimong mag-donate na lang ka sa church or sa charity. The principle behind is, you should not, dili nimo pwede mapahimuslan ang kinawat nimo. Ha? Di po pwede nga mangawat ka para ihatag nimo sa pobre. Di po pwede. Ha? So, 8th commandment, you shall not bear false witness. Chismis, no? Detraction, nagpalapta kag storya, bisan pag tinuod, di pwede nimo ipalapta kung ang tao dili kinanglan makahibalo. Labi na gidaot nimo ang tao, nagpalapta kag mga fake news. Ang sige ang pagtuo, kung tuo ka dayon bisag wa pa nimo giusisa kung tuo ba na, labi na pag sige kag mga daghang kay mga tao karon nga sige babad sa mga YouTube, sa mga vlogs, sa mga fake news nga mga vloggers. Bukal na ilang dugo, sako sila sa isa ka tao, pero tuo dayon. Bisag ikaw nga nagtuo dayon sa pagpaminaw ng mga fake news, makasala ka. Okay? So ang tawag na rash judgment. Ang paghatod-hatod og storya, that is tale-bearing, nakupudang sala, no? Pagbutang-butang, labi na. 9th commandment is, you shall not covet your neighbor's wife. Dili nimo handumon nga kuhaon ang, dili ka ma-fantasize sa dili nimo asawa, no? Sin against the mind, mana siya. 10th commandment, you shall not covet your neighbor's goods. Maghandom ka sa mga pagkabutang o ari-arian sa ubang isigataw. Like, dili siya sala mga igsoon kung mayong kag maintag na ako ko'y auto ingana, maintag ingana pud ako negosyo, dili ni siya sala kung naghandom lang ka. Pero kung nag-uul ka nganong nagmaayuhan ang imong isigatawo, kasina na, that is already. Tapos naghandom ka nga mamatay siya, naghandom ka nga mapurdoy siya tungod kay gusto ka nga ikaw ra gyud sikat, no? So being materialistic, no? Ungrateful, di ka kapasalamat sa Ginoo nga di ka makontento kung sa inaan mo, no? Kasi against the 10 commandments.
So, sa confessal, pwede po nato i-confess ang venial sin. Ha? Pero, kung naa kay mortal sin, unahon nimo dapat ang mortal sin. So, makasala ba ka kung dili nimo i-confess ang venial sin? Dili. Pero makasala ka kung naa kay mortal sin, nga wa nimo gisugid tungod kay naulaw ka. Dapat isugid gid nimo tanan o isulti nimo kapila. Pero ang venial sin di nimo masugid, kinalimot ka or kuan, pwede ra di ra ka makasala. Importante, mortal sin. Pero katong mga tao nga walay mortal sin, venial sin ra ila, pwede rin nimo venial sin ra imong isulti. Okay? So, act of contrition, pag human sa imong pagpampisal mo, konsulti dahil ka sa act of contrition. Oh my God, I am heartily sorry for having offended you, and I detest all my sins because of your just punishment, but most of all because they offend you, my God, who are all good and deserving of all my love. I firmly resolve with the help of your grace to sin no more and to avoid the near occasions of sin. Amen. Pwede binisaya, no? Pag humana na, tagaan kag absolusyon. Sometimes, malimot ang pare. No? Mahatag na penitensya, was lang absolusyon. Pwede mo sila i-remind, Father, huwag pa kunin mo matagag absolusyon. So, absolution is, muingon siya, i-extend niya yung kamot, muingon siya, I absolve you from your sins in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. So, ano muingon siya, I absolve you. Nga pare man siya. Because, wala siya naingon nga, I absolve you, in the name of Jesus Christ, I absolve you. Because He is the persona Christi, representative of Christ. He is Christ speaking. It's as if Jesus is speaking. So that's why moingon siya, I absolve you. So it is Jesus Christ who is speaking through the priest. No? So moingon na siya, mo na siya absolusyon, gipasaylo ka. Dapat madunggan mo na. So ayong sugot nga di ka kadungog na. No? I-remind mo siya kung malimot siya. Nangyuban malimot. And then, moingon siya, and then I absolve you in the name of the Father and the Son. Dungan mo siya, and Father, Son, Holy Spirit. So at that moment, your sins are completely forgiven. And then, do your penance. Immediately pagawas nimo. Kung sa penance nga isulti. So ayaw og i-underestimate ang penance nga hatag sa imo. Like for example, mahatag siya 3 Hail Marys. Kung siya, ay kaputot, masubra pa na ako, dito lang ko sa balay. No, diha dayon sa simbahan, pangumpisal, mo ano, bisag 3 Hail Marys lang ang iyang gihatag, dako kay nag-power. Because that is part of the that is part of the sacrament. So, dako kay mabawas sa imong temporal punishment kanang penance nga iyang gihatag. Seryoso ha, iampo og hinay ay pinaspasa, no? Because that is part of the confession. God bless us all. Okay. Hello again, Sis Linda, Sis Teresa, Sis Tita Piñaranda, Yes, Sis Angela, Sis Agnes. Thank you, Doc. Thank you. Hello. Ay, Dok, na ako'y pangutana, Dok. Yes, yes. Pwede? Yes. Kana bang pamalikas ba, Dok? Di ba? Sala man yun na. Yeah, sala. Oh, dayon. It could be, pwede siyang venial, pwede mo siyang mortal. Pero namagoy ingon pare ba, Dok na. Ni kanang mamalikas o ay utot sa Indian, ay utot sa kabayo, ay utot sa unggoy ana. Di ko na maayo. Wala Ang ato ko no ingnon. Ang ato ko no ingnon. Ay Ginoo ko, ay Diyos ko, ay Maria, ay Santa Maria. Ang ana. Dili Ay maayo. man ka na dili pwede. Dili maayo nga gamito na ngalan nila sa mga pakurat-kurat lang. Mga yana. Dili maayo. Mas tindot pa ng utot sa kabayo. Kaya wala raman na. Mura raman nag-joke-joke, no? Pero dili na ito gamito ng mga ngalan sa Ginoo sa ordinaryo mga yana. Like for example, kung mura kag matumba niya, may kag Diyos ko, dili na siya sala. Kaya mura mo kag nangayag tabang sa Ginoo, Diyos ko, my Lord. Nikilat, nakulbaan ka, Lord Jesus. Dili na siya sala. Nagtawag man ka, nangayag magtabang. Pero kanang mga na ini kuan diha, kung mahimo praktiso nimo nga dili na lang ka mo tawag sa ngalan sa Ginoo kung dili importante. Pero kanang mga mura kag maaksidente, okay ra na, valid ra na, dili ra na sala. Kaya nga yung magtabang. Pero katong ang kuan man
Yung mga siya na, di ta mamalikas, nga anak, di man ko mamalikas. Dili man po padre. nabalikas ng Ako- utot sa unggoy, di mo nabalikas. Na, di man siya masugot, kay, di ko na mayo. Mas may makunong mo yung kuno ko. Ay, ginoo ko, ay Santa sa Maria, ay anak, matawag ko ko ginoo, manawag ko Mama Mary, matawag ko ni Saint Joseph nga anak, mga santos. Dili ko nang utot sa India, utot sa kabayo, utot sa unggoy, anak. Kay di ko na mayo. Basta mo lang ng prinsipyo, kung nangayo kag tabang, kamo nang ginatawag nga Sus Maria Joseph, gikan man na sa Jesus, Maria of Joseph, no? Jesus, Mary, and Joseph. Okay ra na siya kung nangayo kag tabang. Pero kung gihimo nimo ordinaryo lang nimo bisag unsang gamay-gamay lang, di na pud maayo. Kung di man kung kunyod ko kalitok yun anak, dok, anak lang yung mga hayop nga yun anak. Walay Maray kaso ako na. malitok yun Walay kalitok. kaso ay kabalaka na mga kuan naman. Kung pisal man gusto dok, dayon iya kong giinan anak. Ang kisa may nagsulti sa imo ha? Si Father Boy na ron. Pare. Okay. Di lang kumulalis, pare Father- may nagsulti. Sige. Mama gani ako malitok gid kanunay ba yun anak kasama malikas ko na yun anak di ko ganahan kay makasala ta. Pero mo gani ako mama kabayo mga unggoy anak. Wala may Di kaso ko na na. mo yun na. Wala may kaso na, kaya di mo na pamalikas, pwede na ba kamo yung, ay utot, wala may kaso. Ay lang ang Ang mga, lagi eh. kuha ng mga binastos ng uban, Yun. laay man itong uban, binastos man, mga ilang gamiton, mga B, kana, dili na maayo. Ang lagi wala man yun ko Wala, anak wala, dok pero sa iyang ingon ba na ako na ay di na mayon ayaw pag yun anak ayaw ko na ito ka ang Ginoo dito ka si Mama Mary anak mahinoon ay ba na Sige. marat na kong question ni mo dok. Okay ra, okay ra. Sige, sis. Okay. Thank you. Okay. Let us pray the Our Father, in the Father of the Son of the Holy Spirit. Our Father who art in Heaven. thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Earth, give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Salamat, bro. Thank you, Thank you. brother, Thank you, sister. Doc. Thank Thank you, you. everyone. Bye-bye. Good God evening, bless. everyone. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Thank you.